Bunch ko daw ba? Ano lang ka sa likod. Okay, so ingani siya pagpanit guys. At yung dool pre. Ay, yung dool. Ano na kaya na isundang? Ayaw, lagi. Unsa na di mo lingkod. Ay, nako, si Priya Amites. Are ka pikas ban. Na. Uy, nilapok ha. Alira, ani. Or ato. Nera? Oh, basig na umigas ha yun. So, wana, hilo na ang atong tig video guys kay. So, muna iyang unod guys. Muna ni siya guys, iyang unod. So, nantatong patilawon ang nag-video. Oh, pan ka? Sunod si Tibor. Atog pa, tuol ito. Di lagi mapaduol kay ma. Di mo kuhan ba? Di, ganahan. Oh my God. Episode. So, nanti time guys ha. Gusto dyan siya panitan. So, mo ni iyang sulod. Ito sa. Ada pun aku. Ha? Kaya pun aku tanah. Kanay mo tanan? Ayun na. Lahat. Apa? Hey, pada Oliver. So, second. Gamay na siya guys. Lisod na siya apanitan kay cute kayo. Cute. Mo na bibinti. Pag ani si iya. Kaon kaya? Kaon ka? Ikaw ba siya kumakaon ba? Makain. Ya wala gitong giluwa ganina. Ya, adjog duhag ya. Hoy, nako. Ay, pada Oliver. So gamay namang nakuha guys kay wanay bunga ang tanisay. Asa ba to tap? To guys ako saan eh. Ako kakaon. So nga nira ni siya ka easy guys. Pero kung di ka kaybo ina. Hala. Disi nanda. Balik. Hawa. Kung di ka kaybo mo dok-dok, masama jud ka. So it's my turn to eat. Sige, sige, sundang ni ba? Iya.